Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kunin. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron magandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nagkasala kami, kanino ipangitangin mo, kaluy luwasan kami, Kaluyon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan. Aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nagulipon namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nila ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla, tas siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalus kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako o gamhanan kaayo. Mga pukan o mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako o dili gayud mudao. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulampos. O ang ilang kaulawan walay katapusan o dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing o huna-huna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit o dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. O giyang gipatalinghugan ang akong tingo. Sa akong kasakit, misakit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingo. Nahigugma ako kanimo, o Ginoo.
akong puso. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipataligugan ang akong tingo. Diyos ko, akong bato, nga dalang panan, akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Dahil gununtang Ginoo, mituwawa ko, og nagluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipataligugan ang akong tingo. Ang mga balaod sa kamatayon nagalipot kanako. Ang makalaglag nga baha milumos ka nako. Ang mga gapos sa kahiladman nagabugkos ka nako. Ang mga litag sa kamatayon nagaapas ka nako. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipataligugan ang akong tingo. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingo, ug ang akong singgit kaniya miabot, ug sayang mga dahalunggan. Sa akong kasakit, nisangpit ako sa Ginoo, ug iya akong ipatalinghugan ang akong tingo. Gikan sa masiga napangganon, nagdugot ang igod sa aman. Maukili ang akong anak, kailigon na pagmatian ninyo siya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab galing, Kinutlogikan sa balang ebanghelyo sumalan ni San Juan. himayaw ni ka o Ginoo. Unya ang mga Hudyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga Hudiyo mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Taho ka lamang, apan
nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, naisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag nga Dios nga mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayop nan nganong muingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan magpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung magbuhat ako ni ining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat. Bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus, apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon. Si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana, tinuod gayud. Og didto daghang mga tao mituo kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Maayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo. Mga igsuon, unsay inyong feeling kung human ka makabuhat og maayo, daghay masuko o masina sa imo? Unsa may inyong buhaton? Magpadayon pa ba ka sa pagbuhat og maayo? Siguro, kini ang mga pangutana nga musulod sa hunahuna sa usa ka tawo nga nagbuhat og maayo o gisiraan sa mga tao. Mga igsuon na inindot nga panultihon nga nag-ingon. Adunay mga tao nga mubuno nimog mga bato. Ayaw ibunog balik. Tiguma hinuon ang mga bato og pagtukod og palasyo. Mga igsuon, ang ebanghelyo karong adlaw from the Gospel of John, chapter 10 verses 31 to 42, nagsugod sa pag-ingon nga ang mga Hudyo mipunit og mga bato aron ibuno kang Jesus. Unya unsa may gibuhat sa atong Ginoong Jesus atubangan niining dakong hadla? Namunit og nag-andam ba siyag bato nga ibalos kung magkinaunsa? Wala gayod. Hinuon nangayo siyag katinawan. Siya miingon, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa akong amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Bisan mga Hudyo nga nagtinguha sa pagpatay kaniya, midawat nga si Jesus naghimo og mga maayong buhat. Kini ang atong nadungog gikan kanila. Dili ka namo batuon tungod sa bisag unsang buhat nga maayo. Tan-awa mga igsoon, gidawat nila nga si Jesus nagbuhat og maayo. Dili ka namo batuon tungod sa bisag unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang, apan nagpakadiyos ka. So they were accusing him of blasphemy. Unya, si Jesus pipadayon sa pagpasabot kanila. Ang inyong balaod miingon, mga Diyos kamo. Kung sila nga gitagaan sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, nan nganong miingon man kamo nga ako nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Mga igsoon, puno sa kaalam ang gihimong pagpasabot ni Jesus sa mga Hudyo.
apan wala siya namugos kanila. Mingon siya, bisag dili kamo mutuo kanako, tuohi ninyo ang akong mga buhat. Aron mahibalo kamo ngang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Apan bisan sa iyang maalamo mga pulong, ang mga Hudyo nagdumili sa pagsabot kaniya. Their minds and hearts were closed, and they already made their judgments on him, the judgment of being deserved to die. Mga igsoon, adunay kamatuoran ng panultihon. In a society of criminals, the innocent goes to jail. Sa pundok sa mga makasasala, ang matarong maoy mahimong maot. Kini ang nahitabo sa atong Ginoong Hesus. At tubangan ning tanan, si Jesus nagpabiling puno sa pasensya. Apan wala siya mahadlok tungod kay nasayod siya nga wala siya gihimo nga nadautan. Ug tungod kay kauban niya ang Dios Amahan. Mga igsoon, sa atong kinabuhi dili baya malikayan nga adunay mga tawo nga masina. Sa atong kinabuhi dili pud nato malikayan nga anaay mga tawo nga masuko ug manaot nato. Ilabi na gayud kung musaka ta o muasenso diha sa katilingban. Matud pa sa karaang panultihon, ang kahoy nga daghan og bunga maoray gayoy batuon sa mga tao. It is only at a tree loaded with fruits that people throws stones. That is really true. Ang pangutana karon mao kini. Kung batuon kanila tungod sa imong maayong nahimo o nabuhat, muhunong ka ba sa pagbuhat og maayo? I hope ang inyong mga tubag, dili. Dili gayud ang ayan nga muhunong ta sa pagbuhat og maayo. Bisan dihay tao nga nasuko kaniya, si Jesus nagpadayon sa pagbuhat sa misyon nga gisangon kaniya sa iyang amahan. Sa samang paagi, kita usab mga igsoon, angay nga magpadayon sa pagbuhat og maayo bisan dunay masuko nga tao. Kung nasayod ta nga ang atong gibuhat maayo ug sakto, nganong muhunong man ta. Kung misalig ta nga ang Dios nag-uban nato, nganong mahadlok man ta. Si San Pablo nag-ingon, and I quote, "What then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or the sword? No. In all these things, we are more than conquerors through Him who loved us." End of quote. That's from Romans chapter 8, 31 to 37. Busa mga igsuon sa mga panahon nga kita sakiton, dauton o batuon tungod sa pagbuhat og maayo atong hinumduman nga si Kristo nga maoy unang gibato sa mga Hudiyo. Sakto kining nindot nga tambag. And I quote, "When you fly high, people will throw stones at you. Don't look down. Just fly higher so the stones won't reach you." End of quote. Busa mga igsoon, padayon ta sa paghimo sa gisugo sa Dios ug dili kita magpaapekto sa mga daotang pulong ug hunahuna sa mga tao ug atong hinumduman kanunay. Adunay mga tao nga mubuno nimo og mga bato, ayaw ibunog balik. Tiguma hinuon ang mga bato ug pagtukod ug palasyo.
Magampo kita mga igsoon ko sa pagpadayon sa atong misa karon. Magampo kita nga ang Dios padayo magtultol kanato pinaagi sa iyang mga propeta aron masangyaw nato ang mensahe ni Jesucristo. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman siyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sa walay pagkompromiso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag aspeto sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos, mudisiplina sa ilang kaugalingon ilabi na sulod nining mahinulsulong panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili magwagtang sa atong paglaom, hinoon magaghat kini kanato sa pagtubo ug pagligon diha sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan ta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita nga mga nasod, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mahinagiban, sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, o nga mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya, o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos, tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, o mapabilin nga abli sa papinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imontang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Sa atong kahilom, atong iapil ang atong mga personal intentions o ang mga intentions sa mga tao atong gisaara na atong ipagampo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, gipadala mo ang imo mga pulong pinaagi sa mga propeta. Itugot nga maligon kami sa pagbuhat sa imong kabubuton o sa pagsaksi sa among pagtuo diha kanimo. Kini among gipangay pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang aking inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawagan kita sa ito sakripisyo gikan sa magamot alang sa pagdaay paghimaya siyang ngalan alang sa nagapuslanan sa tibuok ng santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga mahimo unta kaming takos nga magalagad kanunay sa imong altar o makadangat sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa gani, Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. ang ipayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang nay ug patara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay
ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit o pagkamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan, ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdayeg sa imong kahalangdon. Dinhi, ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit tuyuta sa imong himaya, Husana sa kaligtasan. Dahil kunang nag-aalagi sa ngalan sa Ginoo, sana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas og bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo bumalik na Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalig sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga maatubang umalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawag sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinubda mi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdi mi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana,
uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, ug kami ko nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatag kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasap kani. Ipakita ang panaginig sa unay. Peace be with you. Mga igsoon, kini mga kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo din ko amay mukalawat kanimo apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Skip us safe in eternal life.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among ikalawat ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Kini among gipangay pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliyang ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangup kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, ug sudunga kining mga kabos nga mga kalag, nga nagadangup kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw, sa among unahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot, sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghog, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa manasigong kakugi. Himua kami nga makaniadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailobon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kamilis sa langit, sa kamubutas sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gagilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon
ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing, malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit, ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat, ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko, ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdayeg kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Panasa guni. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalalang santos nga misa, dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!